Okay, may mudto no sa kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mahingala na ng atong turumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini mahingala inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw karon nga Miyerkules, Pizza 21 ni ining bulan sa Enero. Hala, no? May bunto na kanang tanan. Kumusta naman ang ako ang mga classmate din ha? No? Si Padre Obing Masyon. Budi, kumusta na? Bordik, no? Ang imanusab, si Padre Dami Ramis din ha sa may Himalalod. O gimanusab din ha sa may Batinggil, no? Si Padre Tonton Arnaiz ug si ang iyang kauban si Father Dodong Ruiz. Uy, kumusta naman ka parents? Ayan, no? O gimanusab, salamat kay ano, dili gina ako ni kalimtan ug dedicate ni akong amigo nga kasungkan ako ni kanang pinagsamahan mo ani si Padre Ronald, no? Ronald Ablong, no? Nga mo nihatag po ni taon og pagtugot nga kami makahatag og seminar sa Commission on Migrants and Itinerant People diha sa iyang parokya. Yan ang niingon pagod nako si Father Ablong mahigala nga okay ra ba mo padre og akong paerkunan ang inyong kuan, ang inyong seminar, paerkunan nako tong akong seminar house. Nako ay ra padre kay kanang kalas na kay kurente. Niingon gyud siya manghigala nga ay atong paerkunan na no aron nga hamugaway kayo no ingon ni ana ka matod pa aghup ang kasing-kasing ni Padre Ronald Ablong. Budi, kumusta na ka? Kumusta na ka, Budi? Si Padre akong tawag po ni Father Obing Masyon, Bordik. No? Namutubag po siya, Bordak. Okay, no, patayo ta mahigala, no? Kaya mo na ingon ako sa Padre, sige lagi kang kakatawa. So, na inyo gusto mo, sige kong hilak. Amita no kana bitaw kana bitaw magtrabaho bitaw ka mahigala nga malipayon ka para nako mo ginay mayo kay kinala ako trabaho sa radyo mahigala ug ko malipay ani dili ko moabot og ingon ni aning tuiga kindugay nagugugay di ba Padre Ram pero tinakain dugaya na mo ani ni Inday kuan preachy no nga sus Ginoong dugaya na naabot na ko kog bayawan naabot na kog tanhay naabot na ko og ayungon niya karon dugay naman ko diri sa ayungon mahigala pero nag-uban-uban pag yun gihapon ni Preachy o ni Padre Rom ni Father Rom no Father singala ning Father kining usa ko ni nalibog naman ko mahigala no Ram de kay Rom mata ayan hala no arita mahigala Saint of the Day. Saint of the Day nato karon ang atong Saint of the Day ni Aradiri asa datog akong Saint of the Day nagyagaw na mahigala na ako ang mga file diri ang atong Saint of the Day January 21 walay lain kung dili si kaila kay mo ani mahigala kaila kay mo ani January 21 si Saint Agnes kini si Saint Agnes manghod ni siya no ni kini dili ni mao Agnesa usa kini siya dili ni mao katong manghod ni Santa Clara lahi ni siya Saint Agnes o Assisi lahi ni no 13 years old pa kini si Saint Agnes nahimo na siyang usa ka Kristiyanos o niya daghan kay kini siya nga mga kana bitang nanguyab nang inangulitaw ba mga suitors. Pero ang tanan, iyahag yung gibalibaran. Telling them that she was meant for Jesus. Ayan, no? Niingon kini si Santa Agnes nga, iya ako ni Kristo. Sa ito pa magmadre siya. And then, usa ka anak sa usa ka gobernador, ang gwapo na ba kayong pangalan, mga higala? Procopio, no? Nasuko, mga higala, o iyang gibutyag nga kini si Saint Agnes usa siya ka Kristiyana. No nya kay niadtong higayuna mga higala gikuan man lagi, gidili man lagi ang pagka-Kristiyanos. So muna nga gidakop in town kini si Santa Agnes ug nahimong martir. No pagka
pagkalampingasan po si Procopio. Sa ngalan nga daan, Procopio, ikaw rong Procopio ka. Pero si Santa Agnes may galo, wala gyud in town. Wala gyud siya ni anang una-una. Nagpakamatay gyud siya nga wala gani bisan gamay na lang nga panghimaraot sa tao nga maoy nagbutyag nga siya usa ka Kristiyana. So karong adlaw may gala ato gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, si Saint Agnes. Okay, no? Binuari na tayo may gala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kabuntuhon. Albay missionary priests, ang mga misyonero nga mga pare dito sa Albay, nagauhag yun sa mga opisyal sa ilahang probinsya sa Albay nga unta ilag yung ayuho ng ilang dalan. Okay, perte na yun yung taong gubaa unya ang ilahang pong water system di na yun, wa na yun mutulo si gripo. Pila na ni simana muna nga nanawhagan in tao ng mga paring misyonero dito sa Albay nga ngadto sa ilang provincial governor, mga kadaguan, na ayuhan ang taon ninyo. Kay lisod na kaayo among kahimtang dinhi, no? Muna'y panawagan sa mga Albay missionary priests. Unya, sa Vatican, nunsyo ngadto sa Ukraine. Ang Ukraine, mga higalagod, gitirahan ang ilahang power system sa Russia. Kining Russia ko ang gini sila, kanang desidido gyud nga ilag yun nga sa kupon kining kwan kining Vatican kining Ukraine kay naabot sila interest kay kuan baya ning Ukraine mahingala grain producing country kini bang wheat muna nga gusto gid nila kining ilugon sa Russia nya kay di man pumusugot ang ilahang mga katawhan pinanguluhan sa ilang presidente nga si Volodymyr Zelensky. Gira yun. Ang gihimo karon sa Russia nga ang ilahang power system or pag Noriko ba mo ilahang gitirahan. Nga ang nahitabo ubay labit sa Kiev kanang ilahang capital city sa Kiev walay kuryente muna nga niingon ang nuncio sa Ukraine nga we are wounded but God is with us. Nga sa ato pa nasamaranta niingon ang nuncio dito si Kolokov, si Cardinal Kolokov o niingon siya nga nasamad na naglisod gitaron nagyantos nato ang sakit sa ilahang gihimo pero di ta malimot nga ang Ginoo naguban ka nato mo na isulti sa nuncio ato pong iampo ni Maygala no nausa po din taon ng Russia kasi kadako sa Russia ilahang lugar mangilog pa man yung nayuta murang kining nasubrahan na po bitaw ba ang kana bitang pangandoy nga mukuan gyud siya mahimo gyud siyang gamhanan nga nasod kini kung Russia sa una mahingala mao maguni ang Union Soviet of the Socialist Republic nya ang pangulo gyud ining USSR mao gyud kining Russia nya karon gusto siya nga mamalik ang iyahang gahom isip usa ka dako kaayo nga kining gitawag nato grupo sa mga kanasuran no muna nga gihinay-hinayan po niyang pangbalik o conquer o balik ang maong mga nasod. Muna nga usa ang napilian gini mao kining Ukraine. Gusto niyang sakupon. Si kuan kini ang ilahang presidente din si Vladimir Putin. Ayan, ikaw gyud Sir Vladimir, usba na yung tao ng imong mga plano, sir, no? Kay kining imong plano murag wala gini kauyuni sa atong labaw nga makagagahom. Ano? Panayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon. So ari na ta mga higala sa ato ang kining gitawag og katikisem. Pili ra ta diri sa mga higala, no? Pili o sa ta. Oh. Matud pa pangutana ang pagkahakob sa salapi usab kini kapaagi sa pagsimba sa Dios. Nindot sa ni pangutanaha kay daghan ra ba jud kayong perting hakuga sa salapi, no? Gani ang uban mga higala nga preso na kay flood control prisuhunon pa, no? Si kuan, no? Kini si Senador Ramon Revilla Jr. giakusar, no? Kay nahilaki pud siya ni ining issue sa kuan kini bitang flood control project dito sa may keneng asa ba ning lugar ato nato
kuan kanang ilahang lugar nga nagkauban sila si Bryce Hernandez, no? Bryce Hernandez nga nagsabot-sabot og daghan pang mga engineer sa DPWH sa nasangpit nga lugar nga medyo po napalusot nila ning pipila ka milyon, 75 milyon unya walay project nga nakita, no? Mo na ginatawag na to kahakog sa salapi. Pangutana, usa ba kini kapaagi sa pagsimba sa Dios mura, no? Pero naagyod mga higalay ko na, no? Sa Kulusas, no? Sa Kulusas 3 kapitulo 5, busa patya ang kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo sama sa pagkihilawas nun, no? Kaulag daotang kailibgon ug kahakog kay ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Yan, muna problema diha, no? Nga sa ato pa kung maghiskot na malaman kita pagsimba sa Dios, murag naklaro na nato diri sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5. Busa patya ang kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo sama sa pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon ug kahakog kay ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Ay delikado na tayo ni, no? Munang ako bahala na kanang maglawoy ra ko kalamunggay, di ra jud ko magpakahakog. Ayan, no? Mao ba padre, di ko hakog? Dili alam man kamo talaga kita kay urang inborn man siguro nato ning murabag nanginahanglan po tagdaghan, pero ato po lamang irregulate kung sa pinulungan pa na sa mga in English, no? Irregulate ang ato ang kanang gitawag na tug need for kanabitang plenty, no? Need for plenty. Daghan iwa nga daghan jud kog kwarta gyud muna nga flood control na gyud lamang ta ini. Ayaw na kay kanang matud palagi sa Biblia sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5, ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Okay, pangutana, ang mga larawan o estatwa di bulto ipakisama ba natog Dios? Depende. Depende na nimo ug unsa imong tanaw ni ana. Kining mga laing relihiyon, sila may moingon nga ang mga larawan kuno nato Dios. Og ipaka-Dios na nila, sila may nasalaan. Kita wala man. No? Mita pang tanon tang Katoliko. Moingon man ta nga wala na mo nagisimba isip Dios. O moingon po dayon sila nga dili gisimba ginya ninyo Dios. Ay kamo mo'y nagsulti ana, dili kami. Kung si pinulungan pa na ni Kristo, gipamulong mo nga sa ato pa kamo ray gasulti ana, nga sa ato pa kamo di ay mao'y nagtan-aw sa mga estatwa nga Dios. Kamo mo'y salaan. Ayan. Adili na ako di mo jud ko makiglalis og laing relihiyon kay di man gud gihapon ko ta magdaog mahigala. Kana bitaw nagtan-aw bitaw ko nila usahay ni Father Darwin, no? Maayo mo gilamang ni akong agaw, no? Agaw. Si agaw Padre Darwin nga may mong gyud ako saludar man jud ko nimo padre, no? Di jud ko kahimo anang imong kalaki nga abti kayo mangitag kana bitong depensa, pero kung tanaw man jud ko di lagi po mo angkon ng ubang mga pastor nga pildi sila, no? Bisan pag nakita na gyud nato nga napildi na gyud sila sa argumento, di gyud mangangkon mo na nga ako, di na lang jud ko makiglalis og moingon ang laing relihiyon nga makiglalis minimo padre. Ayaw ka, no? Si Padre Darwin resultihin ninyo niya anohan muna siya iyan tahas, no? Father Darwin Gitgano, no? Muna tahas ni Padre Darwin, no? Sila si Brother Paul muna hagita ninyo kay di gyud mo balibaran ana, no? Di mo atrasan ana bisag usa ka dangaw. Pero ako ayaw ra kay para nako lahi ra po ning akong apostolado, dili ni pangdebate ning ako kining ako pagpasabot ra sa isig nako nga Katoliko. Kung ang makalaing relihiyon makadungog unya musinta sila, dili wa man po ko nanudlo ninyo ang akong gitudloan ang ako mga sakop. Anong mas pagsinta-sinta mo din ha nga wala man, dili nga ako ang pagpasabot, dili man para ninyo, para man sa akong mga kaigsunan Katoliko. Bueno,
Dinhi sa Takuto ba kay murag naa na po ko ilang schedule ako kumisa. Na pa ko misa diri sa abedo alang ni adtong do naman goy niingon ako nga padre, pwede bang ikaw may akong pakaslon? Ayaw lamang. Naa may kura paroko kanang inyong kura paroko mo inyohang ingnon nga magpakasal. Di ikaw ra gid pa di lagi ko. Ang inyong kura paroko maoy ingna, no? Bisan gani ka ng mga suod nako nga mga kaila ginako nga miingon nga kay may mga pinagsamahan pud ba. Balibaran ginan ako. Kinama may kura paroko. Ano naman in taon nga layo rata kaayo palitan bayawan, miingon bayawan nga pader may kasal. Naaman din na si Monsignor kuan kay kini mga suod pod ba gusto man lagi in taon pod ba nga kita pod mo ako pag yun mo kuan nila. Balibaran ginan ako. Ganuman. Kay naama may kura paroko din na anong abot pa man mo diri sa ayungon og pangitag pare, no? Mo ray pakaslan ninyo. Pagbaw ara ko nga muna kaslo na merong sunod adlaw pa di kay ako nang iintensyon. Nubinahan pa na nako. Pabaloon ko ninyo mga 2 weeks before ay magdulong ng kanang inyuhang kasal. Ako na nang ginubinahan diri sa akong parokya. No, dubina ba nga magmalampuson ang inyong kasal o magpuyo kamong malipayon. Okay? Abino din nila sa Takuto ba kay daghan pa kay kong schedule mahigala, no? Schedule na ako left and right, right and left, no? Day and night, night and day and night. No, kanta maro, no? Schedule na ako night and day, day and night, night and day and night. Ayan, no? daghan yun kaya, no? So muna nga salamat kayo ha sa inyong papakiguban kadako, no? Ako mga tigpaminawan og si Pritchie po, Pritch ayaw tawag paluya-luya day, no? Kay mag-unsa naman lamang ko kung wala ka na. Kaya nga naman kinsa pa may mo record ini in town ako ang programa, kinsa may mo download o nya ini og wala ka na. So muna Pritch ayaw ang tawag paluya-luya day kay mag-unsa naman lang in town ako kung wala ka na. Nga naman padre, kaya nga naman tungod kay si Pritchie naman mo ikabalong mo download sa ako ang programa para sa TV o sa radyo. Okay? Daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.